Brilyaw, magisuot ni Lolo Bansyong. Nakashort sa nakiti. Ay, nag-shorty nagkiting ni mo Lola Bansyang. Nagbarong. Sobra mo. Agbaliktad daya. Wow, napay kasi dyan. Okay, sige. Katungtungin ka rin sa dating kami pa ilang Sige. Manong Ray. Iti Jorta may kanyada. Sige, Lola, guys, agtuwa kayo, Lolo. Ayan, Muna nga rin kagsaw kasi dati siyempre, ni Lolo Bansyong pala pagsaugit to Lolo Bansyong! Lolo Bansyong! Oh, Kumusta nga kasulata. Nagapo kay man di dumagiti kadatan. Saan? Hindi nga Nagapo kami dyan, dakwa. Apukok nga. Ay, kanakak nga. Juramos. Abay. Apa niya tikin no ayo dyan. Napang kami naki, kwa. Nakidilawd. Nakibilaw do. Dilawd. Ay, bilaw. Dilawd. Ano nga dilaw? Dilawd. Najay. Wakibangan niya magdan. Aday. Apang kami nakidilawd. Di kadaka na kami nga Joe. Wan. Dati nabiyag jay. Wan, hay. Birilyaw. Birilyaw. Kalakan. Apa niya man pa kayo ni Lolo Berilio to Ay na, kaano lang hindi. Baka kape na gagayawan. Pitam lang. Gas-gasan mo magkanakan. Naibang Nina, oras mo. nagdakil ka bagimaw. Hindi kasla ka laiit. Tubing ka. Pero may siguro panangan mo dinan. Tumakas na di bagbagimaw. Lolo. Apay, pati dagi dyan, ipagampay. Siyempre Sige nga raw. Kadwame ni kumari sa kadirabi. Ay, among birintaur. Apo ka Ribintaur. Ribintaur. Simurat ang kitol ni Saka. Ay, sabay ang kital? Wan. Oh. Tadi ka nga bakit ang kiter. Kalipatan na ko na mo Riburizer na. Nebulizer ko na mapapagod. Ay basta dasir na may ataw. Eraser, mapali na yun. Abong tinaramid ka. Kanya. Nangala ko na begang tayo sa pasok ko kanya. Dandanin ang udaap siya ka. Dandanin ang udap ni Saka. Wan. Ganyan magkino ni Lola Basyang. Naglimingak Kapag kasingirin nak. Napamit anak, imit-mitir ka dagat agparpartay. Baka nagisupot. Kaya nakikigupin na kanon sa mandikan. Sobra kamit ni Tabansyaw. Naynayo namanin. At ka manin. Iwagak kanyam. Undana na Indatay ka anak kami ka ni Brilyaw. Kapitan. Magig na ka lang dito. Kung nana. Ay, kanakan Brilyaw ko na lang. Kapitang kagaya magkalakan kung kunana. Gwapo ka. Portaman siya na ko na. Ay, ka na may babaeng basahin. Ay. Hanamit din mawad. Nangarout. Giyawa midlata. Kanakanikan. Maday! Uray kapitang gaya may madin na kahit nagyawan. Kadyo ka sawad, kikilan niyaw. Maday man. Nangarot nga Bawat kami lang ta suka mit nagigya pa na ububba mi di ubeng. Wag. Brilyaw. Natakyan nakpaiday. Yung mo kilatan. Wala ka, si matatay ka nakakapitan. 62, di pinapatay da nga baboy ka. Ipagkatagawan. Kanya mo to nita 60 daw. Under FSA na ka now. Manungay. Arang FSA. Nangarout. USF. Ay, UFC. Ada UFC na ka now. Hindi ko baboy da. Loko. Abay, ketchup. Ay, nakakay. Kuna na kanya ni Brilyaw. Kapitan niya ka na kamay. Hanggal kuna na. Timbag ka na uta. Da nakataray nga may sapiman nga alingaw. Manungarod nga tinapatay da ka na kang kunak. Ay, 61.5 ang kuna na. Amo na pa nga 61.5.
Siyempre, ang hipor di may ka-60 daw. Anya nga. Na. Alingo agad kaya kagudwa di hipor aday day. Ape ngay, pumutok mo tagaran mo basang. Apay siya! Di ka pala. Imbati mo, kani sige, kanakan Bansyaw. nga nina. Ang siya ka, Diya Bansyaw! Paputok mo. Napigpig sa Diya paputok ko, ni Mano, ni Manikwaja, ni Barindol! Ay, bilintor, makaakar ka. Ala lolo. Anya pa dagiti kalablaawa mi ta barangay anya aja yan napanan nyo nga barangay. Barangay na nga yan. Ang barangay Ruhas. ayan. Ay, Ni Kapitan Virgilio Ramos son sa aja ya. Wen! ang bulok-luk ko ni kanakakday ay patil-tilang kalukaw. Guys, Sige. ay isa ka. Saan ka pala ka? Singir-singir din ata. Di sikiyaw. Kunada nga bawal tag singir ng mga bawal tag pautang. Oh, mabay kayo lang tagpauta ha! Sige. Oh! Iwaragawag ko nga ron. Kada kita tiwad. Mutang nga lata. Tiwad. Apa? Sila utang, ako bigay ko na na. Why? Ako singil, sila galit. Para Why? walang galit, no credit ko na Why? na. Samot ang nalakalakot ha. Kasinsin mo nga Bombay nga kang angaw maun. Ay ba siyang? Ang katawa ka mga katawan. Ang sarita ka. Aba! Ah, Ay, amin kami Bansyaw! Tila-tila na kita lablabidem! Di ka lang kikitain tangi wabaw! Munday lang akong nga pakbulang. Kunana, Brilyaw, kanakan, kapitan. Kunana, dirabe. Makasaw-sawak siya, tinipalangkang ako na na. Programa ng araw nga ngaw ni Lucano, kunana. Rayaw ni Ilocano, lolo. Ay, rayaw ni Kanaw. Ilocano. Lucano. Ay. Ni Lucano. Ay. Sa kunana, kasisain, kunana kanya. Ada na panood ko, wala ko kunana kanya. Day kunak. Ay. Kahit ko kumangay, bagay jay dirabi ay, kadagi jay nakakijay. Ay. Aglalok ni Brilyo nga kapitan, nga kanakak. Kininina nga nagdakilin ti pagina. Oh, mangig na ka kuma! Bagak kumatila ko ka palipait yung mga... Kunatay tutan, yung mga po, kung hindi kasi singkungan na kasi basang. Saan ko ka na'y bagbagan, da ka na'y promo na. Oh, sige ka, Raud. Ana nga dadya kasi sign ko na nga promo mo ko na tayo tabula. Ala. Dahil promo mo, dala ako mga pabor. Baga mo kini. Kanta nga Brilyo. Nga kapitan ta, makipagla ko mati. Pabor. Ay na, kasi siya, imbis nagpintas pangibagak! Anya? At dalakok nga pang promote ko kumatata! Apay inununa na mitay! Nga. At apapul ko! Sumuraod. Brilyo. Kanakan. Kinina. Tanalain ka mga sumarita. Hila ko ang tuman ta. Antim nga ba siyang tila ko na nga tinudok. Tumpabawl. Kinkasamit na nga mulilipatan tila ko tan kanakan nga palipit. Ay, di na po ka. Di na na Switzerland. Bumatang kan di palipit kin papawl. Tanay. Naimas daday. Salagang 2 pesos! Dito mo lang malalasap ang tunay na sarap! Wow.
Papball. Oh, kita. Ano na ko? Dahil ka nga papbol na. Ay. Ada dyan yung nagtisaw-sawa na. Ampaw tisaw-sawa na. Brintaur. Kanya. Salamagi nga pagkawang. Tinaltal. Madi linabak ko na ma. Inggampo-gampor na yan di papbol. Sana tuloy ni bulubak na pagkawang salamagay. Inlaw na di bukol-bukol di ba nakapapay na. Apaw, kapag-promote ko pa lang pinirjam nga dago saan dahil ako kapapbawl. Saan nananamdadan? Unay kang kasinsain. Sobra ka unay. Di ko na. Pangan na paitin ta, siyempre. Nalabal-labak nga rodang. Awa, nakasta ka talaga. Pirjam nga dago style ako ko. Saan? Papbawl. Kunanak, hindi kanya ako ni kasi singko nga basyang dirabe ay. Kunanak ni kana kami nga nina. Ipabaklay na kano kanyak datay siminto nga alusong na. Nagsina nga kunak. Di bakit pinarwar maming nga batik ko rin kaon kunak. So ano ko na ito kasi Apaw, matsong, sumaring ka, pag-asem. Ipawi mo kanyak ta. 100 kilos nga alusong. Ay, nibirilyon na nga ka nakaktaubing pay kunak. Ipasa kayo mo kadagaditano dang kunak may tinilyaw. Dati nga barangay patrolyo ditan kuna ako na. Wala, birilyaw. Kapitan, kanakan na kami. Apa Virgilio, kapitan na kan umay ka bandita. Ipay tulod mo ito mga kadagaditanod mo dati. Alisong nga kwa. Bulbulin niya yan, di mabasang. Pasakay mo ta patrol karyaw. Hoy, madi nga patrol ka raja. Ano ka raon? Tricycle lang aja. Atrasikal. Wen. Kunak no kulong-kulong. Ay, brilyo Umulipatan. Wen ka na kan. Oh, bagbagan nyo man ato yung kalyaw. Ini ka na tuman ti radyo te pagtawagak inka. Apo, maditi silipong. Agpukaw-pukaw ti signal mo. Saan ka makatungtong ti Lola, kasaya? Lola. Pagsawon ta ni Lola Basyang tagi-promote la ko na. Ala, tagawid akaw. Madi ka, nag-promote din. I-promote mo tala ko nga papabol. Ano, Lola? Papakbol. Nga ti saw-sawan na yun nga. Love, sarita, basang, kasinsain. Agpakadatan taon. Agsarita kan Lola Basyang tanig pakata kay ton tate oras tayo kata nadano na. Apo, urayak na mo, mantay dito yan. Naguging-uging mit gam ti rupa ka nagluto ti papbawl. Nakaw! Ay na, sige, agyaman nag-apaw. Gumatang kayo latan. Tilakok nga papbawl. Uray, perper dyan eh. Kasinsing ko nga bansyong. Naimas ata. Talaga? Kadapay promo na apaw. Talaga. Buy one, take three. Manay. Lugi ka mang kinisak ka na. Ata ka manay. Hanap ay garo nakabaybayan tayo utang ka. Nagarami dakla garo barbaro nga lago ka umpir jampay. Amom kasi siya, mapampay. Pinaryam niya, tinudaw ko na eh. Tatato'y papulmanan. Ako reka. Papampansin ko lang kinisak ka nga kumare. Abay. Basta makaangot tiwi ko ha. Nag-isa. Oh. Taray siya ka. Kung na mapanjibalayaw. Oh. Ay na. Isang tumot na makadun tayo ako nga pabulan. Paborito na ka na. Paborito ni Saka, yung nakapautang manain. Wan. Oh. Wala po.
Oh, as di Alawan. kayo kakabsat. Kita. Gumatang kayo, tila ko nga papaul. Ay. Dito mo lang malalasap ang tunay na sarap. Salamat. Kan kasama tapaw. Dito na Switzerland. Eh, Tunan. Kanakan bibiyan. Oh, Nga nakapipinta siksik siya eh. Kinrime. Oh. Mauricio Di yun to liplip. kanakan. Di yun to liplipan. Di na po ka. Kahit balasa nga Di po. na. Kahit Hello. tate awan amuna. Tilubong. Nga apo ko may. Ang trabaho lang tata. Kaya't namot nga sumayato. Ti bangunin na nga pamilya. Data Kapag na. dapay nga ta. Te, mangayat ka niya na. Bangunin na. Ada. Amanaw. Nakaidapay lang. So nga bangunin na. Bangunin na tay. Pamilya Okay, sige. Dad. Alang arot lolo. Kaya ibaga mo na kasi kahit mong ibaga. Last part. Isugaraw. Mm. Kunday, ni kanak nga, apo ko nga din Ay. Dahil bangunin na nga pamilya. Ah. Awan ka na muna pa kilubong. Ti kasi nga bana. Oh, Nagluto ti pop bowl. Tinudaw. Awan na muna. Tunay kahit tiyan muna lang dati nga po ko. Napukot na kasi sa'in. Di mga titutans. Kaya na daday. Kindatay na At naman tutans na bagbaganan. kindatay na palipit. Gumata ngayon, dito utan siya pa. Daki nga dumdum ngay. Presyo nga abot kaya. Sa size na di mo kaya. Ada sizes tayon. Basya nga. Ay, Gatakyak, galupo, gabage. Kanda tayo oversize tayo nga gatroso. ginamit ka nagkalinan. 30 gideliver. Ay, okay. Pumakadanan. Pumakada kami. Agsayaman kami do'y programa na pauwang rawaw ni Ang Ilocano. araw-aw. Nga programa Rayaw. ni Palangkang. Ay, Penalkang. Ay, Lolo. Pinalkang. Ay. mangmangi ko ka na ni bagbagam. Rawaw! Rayaw. Ilocano. Rayaw, lola. Ni Ilocano. Rayaw! Ay. Okay, ang tagaro ng bansaw. Wan, lago matangan to ti papabaw na kasi ikaw. Ay, tawar ko, lolo. Lisham. Goodbye, everyone!